Kini nga itong nakita karon usa sa pinakakaraan nga struktura dinhi sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental. Mao kini ang Bacaro House o Bacaro Building, apan sa pagkakaron gitawag na ni siya og Casa Bacaro Museum and Restaurant tungod kay aduna na restaurant sa ubos nga bahin niini. Unya pagsulod nato sa may entrance nga bahin, ingon ani dayon kanindot ang ambience nga musugat sa atoa. Idagdag pa niana ang mga suga nga nahimutang sa pika side sa mong building. Kini nga klase sa mga struktura dili basta-basta ug mapasalamaton taniana tungod kay hangtod karon na witness paghihapon nato kini na preserba ug ma-witness pa kini sa umaabot nga henerasyon. Grabe makapanindig balahibo ang iyang architectural structure tungod kay makita nato nga gikan sa iyang pultahan, sa iyang mga bangko, sa iyang mga suga nga grabe siya kakaraan daw sama nga mimbalik kita sa sinaunang panahon. Tungod kay kini nga building guys, gi-construct pa ni adtong tuig 1914 sa panahon sa World War I ug karon mokabat na kini og more than 100 years nga nagtindog dinhi sa maong barangay. Ug usa sa interesting facts aning maong struktura is that during World War II from 1939 to 1945 kini nga building nag-operate isip usa ka printing press kung asa gi-print ang mga emergency money. Ug kabalo ko familiar na kaayo ni sa mga taga Jimenez or even kato mga tawo nga nagpuyo sa kasalinganan nga lungsod pero dili tanan nakatry og sulod dinhi sa maong building. Mauna nga kung dulduol lang ang imong lokasyon dinhi sa maong area, ayaw og sipyata pagbisita kini nga lugar para ma-experience bud nimo kung unsa siya ka-iconic. Pero sa pagkakaroon guys, gustuhon man ako nga palawmon pa ang akong pagtugkad sa kagahapon ni ining maong struktura pero maglisod pa ako ni ana among mainom na lang usa ako sa pinakabanggiitan nga kape dinhi sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental. Walay lain, ikaw ug ikaw lang, Nelly.